Good afternoon, what's up? May hapon kanilang tanan. Nalang ko gusto nga linawon itong akong unang video may tungod sa creation, no? Nga akong ipasabot nga dili si Adan ug si Eva mao'y unang gilalang, no? Lahi ang Genesis 1, lahi ang Genesis 2. Kaya ang Genesis 1, duntian ang mga pananom. Samantala ang Genesis 2, pag buhat kang Adan ug Eva, ang yuta walay mga tanom, nangamatay ang mga kahoy ug nahimong disyerto. Ang yuta kinahanglan pagpaulanan, kinahanglan pagtamnan aron mahimong adunay mga kahoy nga motubo, no? Ug mao na hinungdan nagpamatuod nga ang unang couple dunagyoy laing minugna kaysa ikaduhang kanan iba. Mao hinungdan nga si Cain nga nibalibad sa Creator, nga dili siya gusto mohawa sa Eden tungod kay kung kinsa ang makakita kaniya patyon siya. Mao bitaw nga didto siya nakapangasawa sa nod. Kung wa pa lain tao kinsa pangasawa ni sa nod.